So I hope na mga dumala diri o ang naggamit aning terminal na magnabangay dyan para limpyo kay para likod kayo at tayo tanaw sa to ang mga pasahero. Dako kayo ang kalipay sa mga vendors ngadto sa LGU Panabo, ilabi na kay City Mayor Jose E. Relampagos, nga mitambong og maoy nanguna sa ribbon cutting ceremony sa pag-turnover sa bagong canopy sa Panabo Bus Terminal. Nasayran nga ang mga vendors ang nanghangyo sa mayor nga ayuho ng canopy tungod kay permi silang mabasa sa panahon sa ting-ulan. Mao kini gi-aksyonan dayon aron masiguro nga makapadayon sila sa pagpamaligya nga hapsay o komportable. Apil na usab ang commuters nga matag adlaw nga nagasakay sa maong dapit. First of all, magpasalamat ko sa ato ang alandong mayor o sa iyahang anak kasi Joan Relampagos o sa head si Imdo diri sa Terminal Vendors Association. O kami tanan magpasalamat pud mi nga ang amuang mga mulo nga para sa katong canopy nga ning tulo ilaha yung giaksyonan o garo na pasalamat mi nga nahuman na pud ni o murag maapsay-apsay na nga among pagpaninda ni o makatarong na pud may paninda nga dili na mi mabasa. Salamat good guy ni Mayor kay iya gyud mi gitagag pagtagad nga di na motulo among pwesto, di na pud kay may mainitan. Dito sa gawas abog kaayo. Nya init kaayo. Tulo jud diri Tulo gyud siya, ma'am. So diha man mi among pwesto mabasa gyud mi, ma'am. mabasa ang paninda. Basa ang tinda namo kay hindi wala lutaw. Ana usab ang suporta ni Executive Secretary for Joan Hintiles Relampagos nga nakighimamat sa mga mamaligya sa maong seremonya. O ganaa ang dakong pagpaningkamot sa buhatan sa City Economic Enterprise Management Development Office nga mahatag sa mga vendors ang bagong canopy nga ilang gipangayo. Sa pagkakaron, balik na sa normal ang operasyon sa sulod sa bus terminal. Kauban sa kamera, si Richard Ligtas. Kini si Dali Amag nga gikan sa City Information Office Broadcast Services alang sa Frontline News Panabo. Importante, informed.